Nindot kayo paminawon ang atong tubag o ang mga gibutang sa salmo. Sa tuyatong tubag, ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Nalipay mo ani? Mura magway klaro inyong tingog. Sa yunan ka ng angkonon tas Ginoo nga anak ti ka, karong adlawa gianak ko ikaw. Niya ang Ginoo nga ni angkon ani maoy tag-iya sa tanan, maoy sinugdanan o maoy nagbuhat sa tanan. Pagkaninduta wa nagyoy problema ang kinabuhi, wa kay bugas na ay Ginoo, wa kay masakiton ka na kay sakit na ay Ginoo, mamatay ta Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi, iya ra nang iuli nato, wa kay balay na siya'y dapit nga giandam para nato, wa nagi problema. Niya karon ang problema mituo baka ani. Sige, lingay mong tupad. Ingna na pa karoy problema. Ditso ginang tubag, daghan pa dir problema. Nga naman, kay ang Ginoo gapunay angko nato nga iyatang anak, gasigig andam para ihatag nato kay gimahal kay taniya, pero kita may magsigig palayo. Ang Ginoo di man na siya mugukod, di siya mugukod, magsigira na siya og sana ka ng huwat ba? Muna ang iyang pulong gamiton, come to me, umari ka mo kanako, kay di sad ta mo balibaran. Pero kung magsigi mong palayo na mo, di sad ta mo gukod-gukoron. Mabita to katong prodigal son, di ba? Ang example sa prodigal son, paglakaw, giadto des amahan, gigoko di ay. Wah, gahuwat ra ang papa. Nahibaw na gud siya, nagkalisod nagmay dito, nitipo na las baboy gani, mukao na lang untas laog sa baboy. Wa gyud adto as amahan na, dong naunsa man kadinhi. Wa niya pangitaa, wa niya basigihibag kumbinser dito ba? Wa sa tunya tiksi kay wa man say cellphone sa una. Ang iyang gihimo nagpaabot. Muna hain man ang atong problema, musugod ang atong problema kung mubiya na tas Ginoo, magpalayo tas Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, mga igsuon nga kaliwat ni Abraham o kamong nga dili Hudiyo, kita mao ang gipadad-an ni ining mensahe sa kaluwasan, kay ang mga tao sa Jerusalem o ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas, ni hisabta nila ang pulong sa propeta. Wa sila mosabot ba nga imbis unta to nga ang manluluwas nitipo na nila nga mao si Jesus, gipatay na hinuon. Pananglitan diya sa imong balay na ba kay daba mo'y altar nga naay mga santos, nya nasad mo'y TV. Hay may mas kanunay ninyong tan-aon, ang altar o ang TV? Wa man kitingali ka kaila na ron sa mga santos nga imong gibutang sa imong altar. Basig wa na ka kaila. Ila-ila ha. Nasad mo'y rosaryuhan. Nasad mo'y cellphone. Hay may permi nimong hikapon, ang rosaryuhan o ang cellphone? Tanawa, nabuangon gyud kay musta na mo'y Bible. Niya hay may mong sige hagbasa ang napatik sa Bible o kanang naas TV o naas cellphone. Mga mo na siya. Magbantay gitaan karon an samot na gid sa buhat.
Kamaotang mo distinguish sa buhat sa Ginoo o buhat sa yawa. Sa may buhat sa Ginoo, kanang mo resulta gyud og pagkaway sala. Kung sa may buhat sa yawa, kanang mo resulta sa sala. Example, kanang pagsigig pangitag kwarta. Kana bang ang imong huna-huna kwarta gyud. Asa mo na padong? Padong ginasala. Unsa may panghuna-huna sa Ginoo, kanang magsigi jud kag paningkamot nga mahimo kang kabos. Kisa ninyo din ang naningkamot nga mahimong kabos taas ang kamot. Na ini isas usa pero murag nagpanaganasan. Hasta kami mga pari usahay maigo mi aning di mi makahaom ba sa paningkamot sa Ginoo. Ang Ginoo nagsigi jud ingon bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong mga kabos. Pero kita magsigi kita ingon mas bulahan gyud ang datoy, mas bulahan gyud ang naay kwarta kaysa way kwarta. Mao kinay ato. Mao na resulta sala gyud nya inigsod na sa sala mawagtang dayon ang atong kalipay, ang atong kalinaw, mawagtang ang atong relasyon, mga bungkag ng relasyon, banag asawa nag-away na tungod sa kwarta, mga managsuon nag-away na tungod sa kwarta, mga silingan nag-away na tungod sa kwarta, ang mga kauban sa opisina, sa imong workplace nagkinusmuray na snaw tungod sa kwarta, ang mga politisyan nag-away na, nagpinatyanay na tungod sa kwarta, ang mga nasod naggubat na tungod sa kwarta, purti nagyong gubuta ang kalibutan, ang atong kinabuhi mura nag-impierno. Sige, lingay mong tupad, musta imong kinabuhi, langit o impierno? Sige, ikaw na be. Kamong mga asawa, kumusta ang inyong kinabuhi in relasyon sa inyong bana? Langit o impierno? Amayo, congratulations. Na initubag ba? Langit, pero ang tingog, iso kayo, langit. Para bagdang pagbahay ba? Kamo sa kunong mga banabe, kumusta man inyong kinabuhi in relasyon sa inyong asawa? Langit o impierno? Ang bana, inigulis balay, impierno ning lugar. Ay, be, kamong mga ginikanan, be, in relasyon sa inyong mga anak karon, kumusta man inyong kinabuhi? Langit o impierno? Congratulations. Wa mo magsigig pangasaba sa inyong anak. Wa mo magyaw-yaw. Magsige ni kag pangasaba, yaw-yaw, sigig pamadlong, impierno. Di na lang ko mangutanas mga anak, kahibaw mo ka ng mga anak, may man kayo nang mulikay sa impierno. Adto mo dahil na sa cellphone, adto dahil na sa headset, dahil na likay-likay, pero nisamot sa ka-impierno ang kinabuhi. Mo na, bulahan kamong mga kabos. Ningon si Kristo, nakatultol mo sa dalan nga akong padong sa akong gingharian. Ingon si Tomas, wa man may kaybaw asa kapadong, unsaon na mo pagkatultol sa dalan. Ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Pasabot, ang kinabuhi ni Kristo maoy atong sundon niya, kay wa man siya magdato bisag siya tag-iyas tanan, bisag makahimo siya bisag unsang butanga any time of the day. Makahimo siya paghimo sa tubig na mahimong lami ang bino. Makahimo siya pagpadaghan sa 5 kapan nga makapakaon og 5,000 ka mga tao, masubraan pag 12 ka bukag. Kamao siyang mohimo sa dagat nga mabuak, mabahin ug mahimong karsada sa pilalang kapag pamilok. Kahimo siya na tanan. Kahimo siya pagwagtang sa sakit sa usa ka tawo.
ang buta usa lang kasulti niya makakita, ang bungol makadungog, way gamit-gamit anang mga scientific nga operahan pa ng imong dunggan, ang amang makasulti, ang bakol makalakaw, sunan gana, ang buhi mabakol. Naam sa mabakol nga buhi, hastang patay buhion niya. Ingon ana siya kagamhanan, pero gipili gid niya ang kinabuhi sa kakabos. Ngano man kining mga kabos minus kay ni kabalaka. Kana bang mga kabos ba, kana bang mupili kas kakabos, mag-anam og kajutay ang imong kabalaka. Munang niingon siya diri, ayaw kamog kaguol, ayaw mo kabalaka, salig kamo kanako. Nya kanang kabos kusog kay nang musalig. Maubitan nang managlinya gina sila kana ingon, nay nang hatag bugas, linya na bisag init kayo. Taas kayong linya. Na ginito siguro ka. O siguro lagi. Mulinya gina kay musalig gina sila. Maubitan nang ilad-ilaron lang na sila sa mga politicians o guban pang mga dato. Kay musalig man dayon. Pirmahin ni manang aron tagaan di kag dakong kwarta. Unya dito ang pagpirma di ay mauna di ay ang pag-uyon nga mobiya na siya atong maong yuta kay gipalit na kuno, deed of sale di ito siya. Ana musalig kun ala sir no, labi nagtagaan usag mga bugas, ya ingnon kana imong anak ato nang iskalar ha, ako na imo gasto ana. Uy sir, kanindot kare pirmahire dire ana aron munindot atong kinabuhi kay ato gining proteksyonan dinhi, ato ni siyang i-secured inyong lugar. Pag humagpirma gikural dayon o no trespassing private property, dool ka ngadto asap kiha tagaan day ka diyan na kay pirma dire. Nyamingon ka paita aning kabusta ayaw ningos Kristo bulahan ka ngano man tu ako'y giandam nga lugar dito, wa na dito mga tikasan kanang mga land grabber, wa na dito kay tuan na sa impierno maglangoy-langoy. Nya ikaw dito mansyon ang akong andamon, ay kabalakag wa na kay kaon diri, gabaha ang pagkaon og mga ilimnon dito sa akong gingharian. Na inana yang sabay atong buhaton, musunod lang kita ni Kristo nga nagsigig puyo sa kamatuuran, dili gyud mamakak, musulti gyud tinuod. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusan na di ka mamakak. Nyamin siya panagsa usahay hunungan na kay matipas tasdan kana bang magpractice kas kadaw, magsigi kag higugma ng imong kaugalingon nya ang gamay kaayong imo untang i-share sa katilingban, imo pag yung ihikaw basig ma-forfeit ang dako kayong grasya nga giandam sa Ginoo dito sa langit. Ug mauna ang gipasabot sa atong unang pagbasa na kamong mga dili Hudiyo, kamo mo'y makatagamtam sa grasya nga giandam sa Ginoo para untas mga Hudiyo, kay wa sila mo ila ni Kristo isip manluluwas nya. Mausad na ang meaning sa atong pag-ingon, anak kos Ginoo, magsigi ragyog kog hatag sa akong amahan, kay dugay na sad ko niyang gisigihag hatag sa tanan nga akong gikinahanglan. Manindog